Kasamtangan nga gihunong usa ang pagtrabaho sa bus station sa CBRT project nga nahimutang dinhi atubangan sa Cebu Provincial Capitol Building tungod matud pa photo bomber kini sa maong National Historical Landmark dinhi sa Sugbo. Ang maong lakang gipatuman human nga mipagawa si Cebu Governor Juan Garcia og memorandum nga nagmando sa contractor ug project implementer sa BRT nga hunungon ang pagtrabaho niini tungod sa kakuwang nila sa authorization gikan sa National Historical Commission of the Philippines nga magtukod og terminal sulod sa buffer zone sa Capitol Building ug Fuente Osmeña Rotonda. Kahinumduman nga nasugda na pagtukod ang mga dagkong tubo nga mao'y pundasyon sa atop sa bus station. Gawas sa gobernador, mipasar og resolution ang Cebu City Council nga nagmando sa Office of the Building Official nga mugama sab og cease and desist order batok sa Hunan Road and Bridge Construction Group tungod sa susama nga rason. Apan ang mayor sa syudad sa Sugbo, Mayor Mike Rama, may pahibaw sa pagluib nga iyang nabati tungod sa mga laka nga gibuhat sa gobernador, lakip na pud ang konseho sa Dakbayan. Ditso na ko, kung kumbuya mo, pahawa mo na ko. Di na ito magkita. Di lang yung ko gusto mag-trader mo na ako. Kaya I'm willing to drop you. Muna, ayaw kita mo, pasangin ako. Kaya mo lang mo. Ayaw sa magtuga-tuga na mangilabot mo sama sa gobernador. Ayaw. Nagkanayon si Rama nga gusto niya papahawaon sa pwesto ang kasamtangan nga project manager sa BRT nga si Engineer Norvin Imbong tungod sa kakuwang sa koordinasyon niini sa city government. Apan saysay ni Imbong nga dawat niya ang pagkadismaya sa mayor, apan girespeto niya ang desisyon sa mga naglingkod sa kagamhanan. Amo lang igalang ang ni concern kay sakto man sa kanyang concern, no? Sa sinugdanan, ni-reach out ni ngadto sa kanabitang City Historical Administration Office na Chao, wala mi ma-inform kung sabay mga requirements ba ang nabutang ra dito sa ilahang letter nga kanang dili mo maguba, walay renovation something, pero when it comes to kanang mga maalihan, wala may ma-aware ana. Dugang ni Imbong nga dunay posibilidad nga ma-move na sab ang completion sa Package 1 sa BRT kung malangay ang pagsettle sa hagit nga ilang giatubang karon. Gani atong naabtan ang mga trabahante sa BRT nga giuna karon ang pagtrabaho sa bus station nga anaa sa Bacalso Avenue duol sa Cebu South Bus Terminal. Saysay sa mga commuters nga unta mapadali na ang pagtapos sa BRT tungod sa kahuot sa dagan sa traffic nga dala niini. Naka-cause siya traffic dyan. Kanay padayon na ganyan, ana. Tako na gasto ko. Kung nag-budget ba. Unta masitol na para less of traffic. Mas mayong tani nga mahuman dayon ang ilang kon, i-continue lang pirmi aron masulba ng trapiko. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.